Nag-viral sa social media kining picture sa usa ka maanyag nga dalaga nga namaligya og bingka. Apan kung kinsa siya likod sa manghulagway nga nag-viral karon, atong sayran pinaagi niining report. Mga larawan nga nag-viral sa social media ang istorya sa gitawag nilang Bingka Girl. Ako si Christy Quizon, ang Bingka Girl og Certified Bisdak Bay. Niining payag si Christy uban ang iyang apuhan, inahan ug mga igsuon. Matud niya, ang pagpamaligya og bingka mao ang bugtong panginabuhian sa iyang inahan ug lola daplin sa Dan sa may barangay Tabok, Kamalig Bato sa Dakbayan sa Danao. Maong kung makahigayon, mutabang siya sa paghimo og pagpamaligya og bingka. Gani, suhito kaayo si Christy sa kinabuhi sa usa ka manghimuay og bingka diin gikan sa pagaling, pagbuak sa lubi, hangtod na sa pagkudkod o pagsa sa tuno. Since grade 8, nitabang ko ni mama kay nagdako ko kay dito ko sa bukid niya. Bisag asa jud mi mapunta to sa kuwapuan sa bukid niya. Muari diri. Ultimo gani kung sa itong gusto. Wala ra magtanaw ra ta sa uban. Wala man. Ya. Ngayon siya sige mamaning kamot di ko makay. Lisod man ang ilang panginabuhi apan wa gikauwaw ni Christy ang ilang kahimtang. Proud ko nga kung asa ko naggikan nagdako. Bisag pobre ra mi, di gid na ko ikauwaw. Bisag yun ani ra mo kinabuhi. Iyang pangandoy nga makahuman sa kursong criminology aron mamahimong pulis. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Besda.